Ako si Asian. Nagsugod og duwa og Call of Duty ni agig Season 7. Karon nga padung ng Season 9. Noob lang gihapon. Kining video magpakita kaninyo kung unsa ko kabanga nga noob lang gihapon ko. Pero naghinaot ko nga makatun kamo sa mga kasaypanan nga akong napuhat og dili ninyo pagabuhaton. Kining video nga inyo makita karon. Usa kini sa mga unang pagsuway nako sa solo versus duo. Kay nang hinaot kong mabot ang panahon nga makadaog nako og solo versus squad. First blood. Naglibog na dayon ko kung puniton akong M4 or kaning PDW ragyapon akong gamiton kay pareho na ako paborito ang duha. Kay bao kong bot rato pero ulaw sad kayo patay ratag bot, diba? So ato yun pat yun utdon ang usa ka magazine para sa usa ka bot. Ug naka-decide ko nga mag-M4 ko. Sorry, PDW. Nindot unta ka kay daghan kag sud nga bala sa usa ka magazine. Pero mas mayog long range ang M4 para nako. Ug sa saktong attachments, maka 50 gyapon ni kabala sa usa ka magazine ang M4. Tanaw na to unya. The revived flight will arrive in 1 minute. Ug mao nang mag times 3 nga scope. Para natay range gamay pero madarag po close range combat. Sa makausab para nako ang kaning akong gipang attach karon para ni sa akong gameplay. Nakadungog kog footsteps. Akong gipangita. Usa ni siya sa akong areas for improvement. Dili ko katultul dayon kung asa ang tingog gagikan. Bisan pag makita na ko sa map, dili gyapon ko katultol kung asa na siya dapita. Nakalitan ko, nitira bisag wala pa makasight ang crosshair sa kontra. May nalang gani bot, kay kung tawo pa to, patay na ko karon. Sumaw ka na mga higala, dapat ang inyong crosshair nagatutok daan sa inyong kontra bago ka mo muskop og tira. The safe zone is collapsing. The revived flight will arrive in 1 minute. Skill chip ready for upgrade. The revived flight will arrive in 1 minute. Sa pagpadong nakugland, na ako'y nakita sa upper left nga nagdagan. Gisuwayan ko ni pangita. Apan,
Nawalaan ko. Dili ko maayo mo track. Ako na lang yun na nga siya tong nitikig sa akong trapwire. Move on na ta besh. Lupad na ta dire. Kayang safe zone hapit na. Nainitira na to. Pero doon naman kay sa safe zone. Harita sunahan ka may landing. Kung kato tong paitaon tong tabagha to. Mag-set tayo kong traps para ako siyang mabitik. Ikasog iya kong luyon. The revived flight Kung will sa arrive diyang in dool 1 na di minute. kayong tabagak na ko. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Og ilisan sa nato atong time string nga scope kay nalibat ko. Dool ra kayong kontra. Naigagubat ni ring dapita. Mag-apil-apil ta. Layo man day sila. Atong ibalik ang time string nga scope. Sight sa lagi before tira. Ay nang tira dayon kay yuta ni mo maigo. Chip terminal is almost ready. So far, so good. Murag porobot pa akong mga nakatagbo. The safe zone is collapsing. The revived flight will arrive in 1 minute. Tank has been delivered. Nagun sa kadia parts. AFK ka. Nanasay footsteps. So mas dali ang red dot basta close range. Airdrop has been delivered.
Kani, murag tao ni kigalayat-layat man. The revived flight will arrive in 1 minute. Magbutang tag traps para mukirig ang mukuha sa tank. Flight will arrive in 1 minute. Mag-ilis na sa tag scope para makakita tag layo-layo gamay. Down to the last 5 teams. Wala gyud kaigo bisag tag scope na. Dapat i-anticipate daw na nimo kung asa sila padong dito ka motira. Ato pangitaon tong duha, magbutang tag traps para dili puta makuratan. Ania nang usa, tirahan tani. Ug sa diyang nabuta ko. Almost ready. Ako raging gibuhat diri kay galayat-layat ra. Nabuhi pa man di ko. Nakapatay pag yun. Mechanic pag yun yung usa, napay drone. Lihok lang, dihok, ayaw pa trap sa drone. Ug butang og traps para dili ka madulan dayon. Ira, palabira, patay silang duha. Di na sa tingal ito sila bot. Murag mga tao na pot siguro to akong napatay karon. Upat na lang may tulo ka kontra. Asa naman ni sila. Di arang kontray. Ug duha day sila. Ang usa sayo-sayaw pa. Ato po yung birahan. Pinahipi. May kiwa ko kinidayon. Only 2 teams Ug left. ania, Getting close to patay victory. ka mong duha. Chip terminal is Dahil almost pa ko ready. yads. Walay time first. Sa kakulba, langit ang gitirahan. Kumpiyansa kayo wa magreloadaan. Layat, reload, layat, tira. Patay ang kontra. The safe Very zone is good. collapsing. Ug dinhi matapos ang atong video mga kahigalaan. Hinaot na mo'y nakatunan. Sa inyong paglantaw, aning video ha. Nakasulagma ta og daog sa solo versus duo. Hinaot pa. Pagatanahon pa ninyo ang uban akong mga videos nga umaabot. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam.